Majug buntag na tantanan guys. Aray sa aming budikdik. Nilamhon ba dyan didi pa? Tanawa ko no. Ha? Adi pa mailhan no? Di pa di mailhan guys. Basta mo kuan. Andik. Mahaw budik. Mahaw nagamang alaga. Si budikdik. Saduhan na mahaw budik ko eh. Ito guys, sanggiin na sanggiin nagmais na yuyo. May sugba. Pa, lamin na sugba. Bugto na po doon. Ano bugto? Pisi? Na, ulayas na po na yung kabugto. Hanapin mo layas na yung kabugto sa pisi. Aman kabugtoon. Kabugtoon dito ay. Ang alidaan. Pa, lidaan ang pisi. Kandik, karang busog dik. Anas budik-budik. Mahaw nagamang budik-dik guys. Tatamay ka daron. Kuan migtuwa ni budik guys. Terus ubos. Kuan migtuwa sa mga baktin. Bayaran pa agtuwa ni budik. Nag-bill sa kurente sa tanawan. Nag-reading di ay nag-bill. Nag-reading sa kurente sa tanawan na to. Pero huy, Ginoo makabilib gadining kamutiha guys tanawa. Tawa, lusot na gizahang unod. Ngaraming ka. Amazing ko ana kamutiha. Ito sa oda to sa mga kuas kurente. Okay. Ang nagamang kuan. Nagamang bill ron na pila ka mong bayro nun ron Lord. Naku magamang bayro nun. Na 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 na. Medyo ko makuha na dadyon ang bill. Good morning Kimi. Mo gibang electric pan? Oh my gulay. 936 ang mga bill. Ang nakagawi. Oh. 936. Dalag mga bill. Kadagdag sa mga biloy. Masuto si mga burnout. 900 kapin. Kung agamay mo sa libo. Ito sa aming merkado karete guys. Palit big. Tuwa ni budik. O din ay. Mubayad miss. Tuwa ni budik-dik. Aron. Tabo dari ron sa Alicia guys. Alicia Public Market. Mingaw magtabo dari. Oro man ugwa na kadawat ug wano ng mga person aw. Dawat pa ay sila. Abri na baka. Tapos mo ko na tuwa abri na di ay. Okay. Dari mo ko ano tuwa ni bude. Hidam. Kalawat na mo bong uwan-uwan daw. Bayad sa kong madam sang kuan. Tuwa. 170. Bayad sa kong Wala mo kuan usto. Ha? Usto iba na nagsako boss. Bayad tag-ots. 1798. Tuwa sa mga piso. Ha? Tulo. Tulo. Okay. Tuwa na sa mga piso. Spag. Bibulog. Yan na. Bisigli niya, boss. Ha? Ano natangtangin na yung stapler? Ilhang nga. Ada to. But-buton, roka mo na. Ito nga. Ito makabuhi ko nagpatay. Dari may magpalitan og tuwa guys. Dari pag may magutangan og tuwa ni madam niya.
Hala, wala kalimtan og sunod. Ay, boss. Kalimtan, boss. Sorry, boss. Nabisi man gud sila 101, boss. Maningil pa mig 101, boss. Paningil kay Injum. Tangan. Pila ka mayor imong nadawatan? 5. Kaya wala kita guys kay 5 man ka mayor. 5 ang dapat soy. Ay, grabe. Uday pa kansi. Kisa may kalima, si? Abot ang mayor sa kuan kandiya ay pangatag lahat. Salamat. Grabe ga, pati mayor sa kandihan ni abot ko panghatag ng Alicia. Sana all. 5 ko na ijaha. Sana may tag marshmallow. Mupalit sa migoan. Kanang 7 kuno is papagabril kay budbud atong naibunhok kay naibunhok na to sa among kuan. Ano kayo? Aman. Aw. Nagay para bunhot, boss. Yung 7. Kini katungaan mo ni isago na nimong kada sa katunga sa tungang balding tubig. Uy, ligo. Unya ang imong manok ilusob sa balde ba? Daghang manok na imong malusob sa balde. Unya Naglumluman. naglumlum lagi. Mama, man to si Bumama Ja. na siya. Unya ang itlog pwede to takipunin mong spray. Di day madaot. Di ba daw to punasan nimo dayon pag mag-spray unya kadtong ijang gilubgan ilabog dito kay daghang Oo. silang mga kuan. Wala siya. Ang ato sunugon. Ngatkat sa bungbong nga kuan. Isprayhan nimo. Ibo mo yung kumalig. Isprayhan nimo ani. Mau ba? Oh. Mana pila man na iya? Tagdi mo 24. Mana? So i-mix na si Jaya. Ito para burburay. I-mix. Ah, i-mix na si Ja. Marshmallow ni Kimi. Kanang siya aliwaros. Papalit yung sa marshmallow. Ito na nakapalit na may paras bunhok sa mga manok. May daghan og bunhok na to sa mga pinangtan nga nagkuan. Lumlum na mo yung marshmallow na na. Wala ati oy. Ang batang maraglag marshmallow. Ha? Marshmallow is life. Mini. Ang ganahang marshmallow. Ngitag marshmallow. Hi guys! Palitan ko nila papa og ismalo. Pinangga man kayo ko. Guys. Diyan sa pamailain. Inya. Katong ismalo cake. Malukik. Hindi lang yung ismalo, marshmallow. So, lipay ka sa guys, kay nanay dyan marshmallow. Lipay yan, kay nanay marshmallow. Duha pa dyan ka, color. Kalit patagpaan ron. Di ba, magkarsada na rin. Palamian na buti karsada na rin. Palamian. Palamian na karsada na rin. Alicia. Kaluoy sa tukoy. Ito guys, ang suri-suruin tawag tukoy. Masuk ka na ilang sa ibindar eh. Pila? Ha, patanaw ako no ko day. Mahal man dahil ni. Insecticide. Mura, para asam ni pang, mura ni spray ni kuan day, spray og. Pwede pa nisdas mga yan eh. Sa Omega. kanina ni. Kahit ako ba? Saan na ni? Ingan na rin, budbud ra? Pwede po na ihalo sa tubig. 140. Karo. Limanagan tong bunhok. Kala na 140. Ang marshmallow ni Kimi girl. Ang marshmallow. Happy yarn ka na yung marshmallow. Nami guys. Wala na ako. Namiss bye guys. Hindi. Nakuha. Sa mga bakting. Maso ka nito guys, sa mga suki kay pwede mangutang og tuwas baboy. Ito na kautang miog dara, ugkos bunhok. Utang miog. Kanang sako nga grower para sa among baktin. Sa kabudik nabayaran naman namo kanang utang midas na aging Domingo. Nabayaran na namo. Natangitin. Unsa man na kimi? Bilang maluga.
Ilang malo. Hehe, nakadawat uguan-uwan si Kimi. Malus. A few moments later. Hilot ako sa manghod guys. Kay janggi bengkag agang panahon talikod. Grabe nagtapok na. Mura na binuwang na nagtapok. Masagay kay kamao gang manghod ng hilot. Matugay ra ka grabe nagazenget-ngetas ang likod. Sus Ginoo. Paghaman na yung panahon ng hubag. Halo bengkag halo. Kaysa tong ganahan na magpahilot darang manghod ya. Bitaw busy ni kaso sa guys kay na sa trabaho. Ato lang no spread chickenan yung janggi kuanan buuan. Nabintaha jud long nawawag kuan long sakit. Nawa na jud. Sige na gud ko plano og magpa-check up kay ano ko kasabot na lang. Panahot nay. Duha unta. Grabe kang likod oy, karkadong panahot. Naharang man na yung manghod mo makatuod sa akong panahot. Linsik-linsik. Lahi to nga to. Nanay na ang tingag-tingag nay. Labi na ka ng panington na sa mga electric pan. Da. Kuan to na. Nakahaplas nga hanglong. Kaya hang itong inatag sa kuan. Ang manghod na nagkuhan guys, ang hilot ang likod. Nandiyan sakita ka jo. Hadlak naman ko kay nga ni magibating Gabriel. Naghana-hana na lagi ko magpa-check up atos o magpa-ultrasound atos ubay. Sus. Pang kon sakit ang dari wa pay kuto-kuto ang pay sakit. Kuto-kuto agi dyan na ni batok si sang dini abaga. Anton bitaw sa Jaga lagi ko na hagi obserbahan di man dyan sakit ang dari diri man dyan ubos. Nga rin panuho. Oh, pau! Ha! Oh, pau! Happy 4 months, baby! Ay, cute ba nga niya kamong baby nyo? Happy 4 months! Kapoy, katubon ko nun dyan. Happy 4 months! Happy 4 months! Talangin mong daga. Dahil galupit ko yung budget. Happy 4 months, Kuya Gail. Happy 4 months, Papa! Baby Jack, happy 4 months, babe. Happy birthday. Ginaw ko. Enjoy ka sa kwano eh. Tiliktin pa more. Nalagay ka mga hilot ang manghod. Puto-puto god ang mga hangin. Wala pa isa ka. Shaolin, narin sige. Pangarati, malusog sa kadudanan. Tak. Tuto mo eh. Ha? Pingagag ugat. Look. Ugatan lang. Okay pa naman ugatan. Ba't siya? Wa na sa. Kapay-kapay. Kapay-kapay. Ay, nagkapay-kapay. Nagkapay-kapay. Ang forma. Kapay-kapay po siya. Oh. Liyak ka na buyag. Ay. Nagkapay-kapay ka. Ha? Dagway. Happy ko. Kay 4 months na ko ron. Birthday na ha. Nagkapay-kapay na. Nagkapay-kapay. Oh, tayo kipi. Siji o sija. Sabi ko, buto-buto eh. Puto ang ugat eh. Grabe naman ugatan nga ng lumping naman sa unang ugatan. Grabe ka ang ugat guys, ng lumping. Atang-tangag daw lo. Lumping daw. Grabe ka ang ugat guys, ang lumping na batay. Nangawa na dyan, puto-puto dyan agi. Kamawa dyan kamahon ng hilo. Si Gabriel, anak pa na papisa ni mo no? Si Gabriel kaya magpisa. Si Elia po, si Along rin ng hilot na ulian o hilantan. Galabi ko pa. Adobe ya. Tiya. Ganahan na kay na manghod. Kurma. Ayo ko pensa kay mo. Ko pa, ngaro ko pa. Wili na. Grabe ng likod guys. Uy. Ilan dyan yung magrabi panhot. Mawa na dyan siguro yung ubo. Ubo maway klima na inom. Kato rabi ito dyan sa bubunlan. Binta na gano'n. Binta na. Hantang ko kay mamaylo sa kuna na ilong. Na guys, binta na dyan.
Di na dyan yung batiin nilong. Yung kamot pa talaga. Hindi magkuhagil kuhan. Paladyo lang ako sa electric pan. Tatay, pati panuhot ko ito. Tatay, ubo. Happy 4 months. Pau. Dahil, tanaw mo sa luto. Uy, lumiang mo ng pagkaon. Tanaw. Baby Jack. Nagsikat si baby. Happy 4 months, bebe! Apaw! Nag-4 months, grabe tingin sikat-sikat doon, laagan. Da. Ako. Tawa. Da. Tapos, baby, nagsimagtanaw sa spaghetti. Kaan ako yung spaghetti. Ano, dahil nagsimagtanaw sa mga pagkain. Aso, ihikam ni baby, hindi makalimutan. Anak likod sa imong. Tiya, grabe ga. Kasal na may kuwang. Baby Jack. Barag. Shh. Hani man na sige magtanaw si spaghetti. Mukha anak ka? Ha? Amdam, bibi. Happy 4 months, baby. Happy 4 months. Baby Jack. Jack, sige, sagli si spaghetti. Ala, uy. Diyan na, may daghang pagkain. Muit na ko kay nanay daghang pagkain. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Jack. Mara mo na ito yung kuhan, kantahan or mo tanaw. Happy birthday, baby. Na din si Jack, may pambata. 4 months. Lahi man ang mga bata, guys, kay buwan-buwan ba gani, kada buwan na mag-birthday. Jack, panihapon na. Eat na, baby. Hapon, guys. Nagtiyam-tiyam min tao ka mga batang laki. Tiyam-tiyam ka, kita yung spaghetti, hinalang og sinugba. Hapon. Punta ni hapon, guys. Huwag mananunod ang mga laki, Hindi pa ipangkapon na buti. mukhaan, ha? Adyo na dyo hungiti ha, di pwede hungitan ha. Si Sige, pamahid. yan, matuwang ka sa yan. Tawag batang gamay, lang ibanta dyan eh. Banta dyan yung igagaw. Banta dyan yung igagaw na ha. Hapon.